Mabasa sa episode 11 nga ang yawa na gibuhat siyang laang nya bantay ti Mason kay mayataka na tong laang nga maglisod na gitag gawas diha labi nagwa gitay tuon sa bahin sa pagtulunan sa katoliko o sa pagtuong katoliko kay naagi gamit ang yawa nga contradict yun sa balang pulong sa Ginoo sa Biblia nga naguluhan ni never sing the song nga nagaingon diri nga in a quietly the dangerous way kuyo jud kay ni maigsuon nya naagi 5 ka buok maigsuon nga mga singer nga gigamit gyud sa yawa haron yatakan gyud natong laang iyang gihimo on giuluhan diri mission nga 5 famous song with demonic messages Christians sing without knowing. Mao gina mission bantay gid ani mission kay kining mga ilang gipanganta mission mga kuani kanang satanic worship directly into heart ya satanic worship a satanic prayer directly into your heart nya kani mga singiran so dili basta-basta yun mga pinaka sikat gyud nga singer kaning 5 ka singer mao ni mga singira may igsuon nga bantayan nato nga usay din nila gigamit sa yawa nga mao ni sila kaning 5 ika ang una si John Lennon Imagine nya basahan ninyo sa San Juan 14:6 kay naam say gibutang sad nga mga bersikulo gyud sa Biblia sinulat sa mga santos nya ikaduha Titanic song rock song in history mesmerizing guitar solo nya mabasa sa nimo nga gisuportar nga kuan nga bersikulo San Juan 8:5 nga mao ni siya satanic crisis nya kining kantahan nya kining Stairway to Heaven Led Zeppelin sikat gyapon gani magsuon nya naa sa igi hatag gyapon gani nga bersikulo nga babasa nga San Mateo 14 nya kaning Bohemian Rhapsody igsuon by Queen Freddie Mercury nga gitawag yung nga dangerous to all nya kuyaw kay ni kantahan mo sikat lang gyapon gani siya nya babasa na sa gihatag gyapon nga bersikulo mabasa nga sa instruction ni St. Paul episode 6 bersikulo 12 nya kaning Sweet Caroline kuyaw sa kaning migsuon nya naa sa gyapon gihatag instruction ni Paul diri mabasa sa Filipos 4:8 nya bantay gid may igsuon kay ang yawa din naghimog yung laang nga bantay tang di kita makayatak ani migsuon nga nagtuo ko migsuon nga ang gigamit lang day nga laang sa yawa aron mga saag ang tao o mga hagbong sa ngadto sa kasaypanan nagtuo ko Biblia ri gigamit sa yawa hasta di ay mga singer grabe ka naman sikat ng singira nya dili lang nga ko punto dili nga apil ang mga obispo mga papagikan 1962 katong kanang mga obispo nga bag-o kanang mga pare nagtuo kana lang sila gamit magsuon sus gabiha ri sa yawa gino so mo na tuon kita bahin sa pagtulunan sa simbahan aron masayran kita unsag yung katolik pagtulunan sa katolikong pagtuo haron di kita kayatak aning laang nga gihimo sa yawa kay kun wa gid dito so makayatak aning laang nga gihimo sa yawa lisod ay gyud kita makagawas diya may suon mao nay labing tinuod gyud nga akong sulting so di na baka basta wa kay tuon sigurado gyud maglisod gyud kagawas anang laang sa yawa kun makayatak na kanang laang